Tuk-tuk, abrihi na akay bisita. Mga pulis gusto ra ka nga ikumusta. Okay ra ba daw pwede ba kang maimbita? Congrats pare ko'y kinaa ka sa lista. Dito mo mag-celebrate sa Nazareth Bridge. Kay ugma puhon ikaw na pu'y isalvage. May pagmusurinder na lang yung kadaan. Kay dili ni mo matag-an ugma ra kataman. Isa ayaw paglangan, buhata ang tanan. Basig ikaw na pu'y tapukan sa dalan. Taas na lang kamot, dayon surrender. Sabay singgit, unsay gi-enter. Kung di ka mo surrender, di man pud ka pugson. Pobre ra man pug kadali ra kang hipuson. Daghan ang nagpromise nga mga adik. Ang uban di pang patay, kay mi balik. Silon taog kalit, di ra ba mo tapsing samot na kong idulit. Walay mo laban kay adik-adik manggod. Palihog pug tawag sa mga tagtungod. Katong mga tropa nimong mga gahi. Karon gipang anam-anam kay gipang sanggi. Gipatay na lang kay naay dala nga armas. Misukol daw kuno bisan og nakapusas. Gobyerno manggod, maunay nakalisod. Ayaw nag-angal kay maunay balaod. Kanang bisyuha ikaw ra ang alaot. Imog yung gipadayon bisag makadaot. Ang dato mo surrender ilang gitabangan. Katong mga pobre maoy gipang bukan. Unya inighuman ilaha dayong butangan. Pusher ako, wag nyong tularan. Kung ako panimo, mo surrender na lang ka. Mintras nga sayo-sayo, biyainan ng droga kay di na maayo. Kay kanang bisyuhara ang mupatay sa imo. Kay adik man kagod, ay lang pud kumpiyansa pod. Lingi-lingi sa imong likod, kay basig dunay kasunod. Basig dunay magjacket, mura og si Fernando po. Muhulbot og 45, inigbuto, mauna to. Bidjil na pong silingan, ang kapi pagkamahal. Biskwit nga tinaro, og 20 metros nga trapal. Okay rag baratohon, ang gi-order na lungon. Bayad sa balsamar o pa-reserve sa purlon. Katong dunay aircon para medyo hayahay. Para dili pod laay, butangi og wifi. Maunay pa maagi para di makabalik sa imuhang bisyo nga pagka-adik-adik. Tuk-tuk, abrihi na akay bisita. Mga pulis gusto ra ka nga ikumusta.